up sa bayad. Then palit na ko doon another church sa Cagayan. Dayon. Makita mi ni Mean dito. Kay magpauban siya na ako o palit og printer o magpatultol siya aha magpalit og pintal. Pero depende if magsapon ko. If dili na to uso. Ay, dili na yung mag-buy. See you! Ano day? Manaki ang kuan, deliver sa church. Delivery sa Abalos. Very answer niya. Dayon, mato na mi sa Picas Aisa. Next na i-pick up nga bayad sa teacher nilang Angela. Naglinog. Naglinog sa elevator. Ngano yun ang pangutana og mag-selfie ana ngano diha man gyud sa body lo wala man gyud sa office. Ako magbaba pag Dako man jud bakba. na-pick up na namo ang payment sa another order. Going na sa terminal. Mato lang po ang Cagayan de RC. Oh yeah.
Unsa? Ang sakyan lang. Guba day kayo? Di mo pa. Uy! Ay, pag ginuman na ba na to? Ang vlogger mangguguti. Vlog ka niya. Samian. Maulaw lagi ko. Say hi to my vlog. Inalay mo yan si hi. Ha? Uy, Will. Ayaw pag inalawin. Ang day ka nga vlogger lagi ko. Saan ang paborito ko?